Guys, welcome sa itong video karon. So, ani ako guys, amo ang sagingan nga wala pa na abot namo sa paglimpyo. So, manan-aw ta guys, basin og naay mga saging dring hinog. So, kuyogi ko nyo guys sa akong pagsuroy sa akong sagingan nga wala ko maabot sa paglimpyo. So, tana guys. Naing tao mga daghang sagbot. Wag gid maabot namo sa paglimpyo. Limpyohanan na sa ninamo. Ato liyon diri guys. Tan-aw ta diri go bisaging. Wow! Surprise! Kadagko sa saging guys. Hala kahinog. Kahumot. So, ato ning puton guys. Sani ka-cute sani ako ang kutsilyo guys. Oy. Tumba maginiro. Atong kapyutan. Wow! Dagko na medyo kaduol. Kadagko. Dagko. Oh, oy! Wow! Oh, gidugok sa mga kanaliguan. Oy! So, ato ng putlon ha. Bir manis kahinog guys. Daghang kaliguan ng lupad. Humot na manggod kaayo mo ni siya gidugok. Huwag na lang ang iban kay latang na kaayo. Sus, so manggod ni Kit nag-harvest ni sa mga saging karon. Mga lata. Pagkahumot sa saging guys. Tira guys. Nakabuok. Grabe, nakuha sige nga eh. Humot na kaayo. Saging guys. Naidaghan kang mga insekto nga hindugok. O, tanawa guys. Pagkadaghan na. Mga liguan. Muna siya insekto nga liguan. Kanindot po yan sa bukid. Mga hinog ang mga saging. Wala na nga. Nangataktak na ikan sa punuan. Sus, pagkadaghan sa hinog unta. Mga lata lang. Guys, mauna lang dyan in taon ni na habilin sa ako ang mga saging. Nakitaan dito sa ako ang sagingan. Nga nalibon. So, okay ra guys. Kay gikaon man sa mananap. Napuslan man sa mananap. Gigutom man sa sila. So, okay ra sa gihapon guys. Nga, mauna lang yung habilin. So, salamat kaayo nyo guys sa inyong pagkuyog kanunay sa akong mga video. Huwag sa kanunay, manghinaot ko nga naamo kanunay, like, follow, ug ma-share mo sa akong Facebook page. Thank you guys for watching. Bye-bye. I love you.